taron diri. Kay kining lubi nga naglinya, nakita niyo ning lubi nga naglinya, atuan na siyang hingluan. Kay para nga ang lubi mupadayon ang iyang tubo. No? Atong pasan ni, hingluan ako. Ana ara mga kaidol. Ang dire sa bukid, pagkugi lang ka dire og tanom, naadyo kay makita sa imong area. Lisod man gud kayo nga naa kay yuta, dako kay kagyuta, pero walay tanom. Ang kanindutan kung dako kagyuta, tapos kugihan ka mananom, nindot kay tan-awon ang imong area. Nindot sa tan-awon kay daghan man sa tanom, pero ani, saging, tapos lubi. Kay naani oh, mga kaidol, mangga, gabi, balanghoy, bisag unsa lang. Tanom lang tayo sa bukid. Sipag at tiyaga lang. Ug sa ko mga supporters, daghang kay salamat sa inyong suporta sa kuwas kada adlaw. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.